Masira guys, oh. Nala guys, oh. Ayun ang kumain guys. Ako ba ni? Ate yung bata guys. Ate ka guys. Guys. Hello sa mga guys. Kaon tagkuan nun guys. Poto guys. Poto balanghoy guys. So guys, oh. Ito? Kaon guys. Kaon guys! Dako ka guys, oh. Ako guys, oh. Init pa kayo guys. Ha? Init kayo guys. Ini guys. Init pa kayo guys. Ini guys. Ini guys. Kuno guys. Kaon guys. Set out nyo guys. Ito na guys. Mga guys, oh. Kaso. Okay kayo guys. Okay guys. Pa. Ini foto mga guys, oh. Kayo guys. Waduh mi. Mama kay muiskor mi. Okay. Aki. Buklang na ta. Ako kay. Kaon mo guys. Taong na mo guys. Kaon mo guys. Taong na mo guys. Alin mo balay guys. Alin mo kap balay guys. Mama. Damit kayo. Namin sa sulod karon guys. Kaya nag-uwan sa gawas guys. Ayaw gawas guys kinag-uwan. Ayaw mag-uwan guys. Ha? Ayaw magpa-uwan guys. Kay Ma. Wasa. Basa. Para pagka. Waduh mi. Mama kay muiskor mi. Okay. Aki. Buklang na ta. Ako kay. Kaon mo guys. Taong na mo guys. Kaon mo guys. Taong na mo guys. Alin mo balay guys. Alin mo kap balay guys. Mama. Damit kayo. Namin sa sulod karon guys. Kaya nag-uwan sa gawas guys. Ayaw gawas guys kinag-uwan. Ayaw mag-uwan guys. Ha? Ayaw magpa-uwan guys. Kay Ma. Wasa. Basa. Para pagka. Masira guys, oh. Nala guys, oh. Ayun ang kumain guys. Ako ba ni? Ate yung bata guys. Ate ka guys. Hi sa mga guys. Hi! Hi mga guys! Hi mga guys. Hi!
Kanan. Kaon guys, oh. Guys. Bakung. What? Kaon na. Tiko. Ingon na mga guys, kaon daw. Tiko. Ha, di makamuam kay. Ama ko. Imo na. Hmm. Ako ali. Shout out sa inyo lahat guys.